Intent listening. Maunay dakong problema nato ron. Kay dili kayo taanad-ana sa akong bahin ako up until now. Ako uy paningkamutan no nga ako mapuy-an. Kay sa atong pagka-sound mind, daghan magitag mga ideas. Dili na to malikayan when somebody share his problem. Kusog na sa una-una, nag-process diretso, unsa na niya iyang isulti, unsa na po niya ako pagtubag niya. Maunay kasagaran may tabo. But, mas importante unta nga, ato yung klaruhon o pamati ang nagpadayag. In fact, siguro sa mga grupo-grupo ninyo, na yung istorya, wapagani ka, ako na yun. No? Kumun ka ayaw nga musapaw. Kinahanglan unta mamatik ta. Una, sa sulod sa pamilya, daghan kaayong mga anak nga mingon na lang mga ginikanan karon, wa naman tingog-tingog ni akong anak, wa na may istorya-istorya ako apo. Kay mura nag mga bungol. Ano man, nabungol na sad tungod kay dili na lang ganahan mo tingog kay di man sad paminahon. Laing aspeto sa panahon karon, signs of the times. With the advent of technology, mao po'y makapahatag og pabungol. Wala na itingganay kay nganuman our attention to anuman sa tanang gadgets. Dili na ta kapaminaw sa pulong sa Dios. Klaro og tataw kay we are so disturbed with so many things. Maglisod ta. Sa manialang ka nato, yes, we have this capacity to listen intently. The message nga dili ta mga bungol, dili sa ta mga amang. Mao bitaw nagingon sila, do na kitay duha kadalunggan kaysa usara ka bakba. Mas maayo nga mas mamati kita double than we talk. Kay kusog man tang maritis. Speak in such a way that others love to listen to you. Listen in such a way that others love to speak to you.